Soy, anak. Salamat kay nahiuli ka aning atong panimay panahon sa pista. Abi nimo, Soy. Dunay mga panahon nga kami si nanay nimo di ka to magsigi huna-huna nimo, Soy. Mano man jud in taon, Soy, nga sa kadagan-dagan sa trabaho. Kana mang yung pagka rebilde ang imo hanggi pili nga wa may lain trabaho magkat-kat-kat ang mga bukid. Tay, asyo naman kumukag-oo ni nanay? Okay naman kaadyo ko. Ikaduha, ma-promote na ko pagka-commander karong sunod buwan. Undiyan nahibaw naman po mo nga. Sa gamay pa kong bata, hilig naman ko inini ang armas. Maulagi na hibaw mi ni nanay nimo, ana, Soy. Apan manong kana man yung pagka rebilde imong gipili, manong di man ang pagkasundawo. Sas! Wala kuyat pitay. Sundawo nga labihay naghanag kuti-kute. Adyo man yung pagka rebilde kay Igor kamutukad atong bod, atong bukad. Unja, tagaan largo kag armas. Nahala, mao man kaagid na imo ang gusto, Soy. Muangay mazugka kaanan trabaho, pag adyo-adyo na laman. Yun na, Pasoy. Palihog ra ko ihaw sa ato ang baboy, Soy. Kay pista na karong sunod adlaw, unja. Tiguang na ni si tatay nimo, di nakasugakot. Tigbak di ko pwede hanatay. Pagita naman niya daghang tambayan ng gawas. Di ko pwede nahibaw. Nahibaw, bitaw ka nga. Dagpunon ta sa balaod. Kariyo rabitaw na, Soy. Hala na, Soy. Tiguang na yung taon ni si tatay nimo. Di na kahimo ihaw anang ato ang baboy. Nahanasigi na laman sa amaro baboy butang. Hay, salamat. Kaluyan ka sa Ginoo, Soy. Naa sa likod, Soy. Ato ang baboy. Palihog na lang kong adto, Soy. Never say goodbye. Never say goodbye. Idinuguan na laman ni tanantay. Kaya kinali ko. Ginagpang kung ako ragsoy sa sabaw nagalamoy-lamoy ginlaktan pag-isang ginamos ginamalhas pag-isang higo ang siring Saludo sa harap ng bandila Kastila, kabang umaalipin sa alila Sinakop ng puti ang mga kayumangge